Pito ka mga barangay sa lalawigan sa Sugbo, bantayan sa COMELEC ug kapulisan karong eleksyon. Engineer sa City Hall gibunalan og kabelya sa plumber tungod kay wala gi-renew ang kontrata niini. Suspects magpatay ni Kanhi Perea 7 spokesman Jesse Tabanao nainhan na sa kapulisan. Dili na i-renew ang kontrata sa ahensya nga nag-supply sa mga doktor sa mga district hospital sa lalawigan. Pulisan nga nahimong gwardya, nadakpan sa kapulisan. Gipangguba kaganina sa mga kadagkuan sa kapulisan sa rehiyon ang mga illegal gambling machines nga naembargo nila lukop lalawigan sa Sugbo. Bisan pa man ini, wa makontento ang regional director sa PRO7 kay matud pa wa gihapon masumpo ang illegal nga sugal sa probinsya. Mao nga ipaubos og pre-charge evaluation ang tanang chief of police sa kalungsuran. Chinky Baguio, Sugin Limi. That's one hour of our basis, sir. Sama sa Provincial Director sa Cebu Provincial Police Office, wa sab mahimuot ang hepe sa Police Regional Office 7 nga si Police Chief Superintendent Danilo Constantino sa gipakita nga performance sa pipila ka mga Chief of Police sa mga kalungsuran sa Sugbo. Wa matud pa nila matuman ang target sa pagpakgang sa illegal gambling activities nga sila ra mismo mo'y nagset. Wa sab makabot ang one strike policy nga but mahitabo sa hepe. That is I can see that definitely they'll be affected by this pre-charge evaluation. But as I said, if they can convince us that the reason why they failed to meet their targets is because wala na nag-exist na illegal gambling, then it's okay. Kaganiha isip ti mailhan sa sinsero nga kampanya sa kapulisan batok illegal gambling, 262 ka mga gambling machines sama sa video karera, moli-moli og bingo slot machines ang ilang pangdugmok. This to show to the public and even to the officers and men of the Philippine National Police, particularly police personnel of Police Regional Office 7, that we mean business in our campaign against illegal gambling. Nanawagan sab si Constantino sa publiko nga isumbong sa iyang ang mga pulis nga giingong protektor sa mga illegal nga kalihukan ug kung mapamatud-an posibleng mag-atubang og kasong administratiba ug kriminal. Well, I believe it's our job, but if they can help us so that we can file appropriate charges against our own people, so please help us. Jinky Bargil, News 5. Tungod sa iyang kalagot, usa ka plumber nga casual employee sa Cebu City Hall namunal og kabilya sa iyang labaw kagahapon. Luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang maong engineer kinsa nakaangkon og mga bali sa iyang lawas. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kining kabilya nga may gitason nga 2 feet and 8 inches nga sama sa gidak-on sa kumagko sa tiil sa tao mao'y gigamit ni Wilson Gabrines Kilat sa pagbunal sa iyang kanhilabaw nga si Engineer Emiliano King Cruz. Giingong nasuko ang suspek sa biktima. Humanwa na girenew ang iyang kontrata isip usa ka casual employee sa Cebu City Hall. Si Kilat nagtrabaho isip plumber sa Cebu City Hall sud na sa 25 ka tuig. Para kang tuwing yung pagkakuan, Agosto. Ako sa Pilipin, ginagawa na. Sa ato. Wala ka. Tama ka. Sirahan ka. Gihulagway sa suspek nga ngilad og kinaiya ang biktima ug dugay na niya kining giagwanta. Miangkon pa nga wa siya magmahay siyang gibuhat ug andam niyang atubangon ang kasong ipasaka bato kaniya. Sa buhatan sa Building Maintenance Services, giatngan sa suspek ang biktima kagabi. Ang nahitabong pagpamunal nasaksihan sa pipila ka tawo nga anaa sa lugar kinsa naglakip sa usa ka pulis. Giingong hubog ang suspek atol sa hitabo. Ako nakita na
I wish nga, doon kung i-appeal ba na nila sa supplemental. Matud sa mga higala sa biktima og ni Mayor Michael Rama nga nakaangkon og mga hubag og bali ang lawas ni Engineer Cruz kinsa luwas na karon sa delikadong kahimtang. We will not allow kanang inana nga utok na katuo sila sa nganong kinahanglan pa man lang mamunal. Ade mo nakaproblema ano maghubog man. Matud sa mayor nga normal rang kasab-an sa usa ka amo ang iyang sakop. Mitambag kini sa mga empleyado sa Cebu City Hall nga kung dili gani makauyon sa dinad-an sa ilang mga labaw, itug-an dayon sa Human Resources Department. Samtang gibisita sa News 5 ang buhatan sa Management Information Computer System sa Cebu City Hall aron sutaon kung nakuhaan ba sa CCTV camera ang maong panghitabo apan nasayran nga offline ang ilang system. Tungod niini, gi-capture na lang kaganinang buntag ang content sa SD card sa kamera apan sa dihang ipresentar na unta sa media ang footage wa kini tuguti ni Rama kay dili na kuno ni kinahanglanon pa. Ray Pasaporte, News 5. Security guard din sa Sugbo nga giingong nanulis dito sa San Carlos City, Negros Occidental, gidakop sa kapulisan gumikan kay adunay pending nga warrant of arrest. Sugin limi Chinky Barrio. Wa damha ining security guards o sa gasoline station sa Barangay Labangon nga dakpon siya sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch ato siyang pag-duty kagabi. Bit-bit sa kapulisan ang warrant of arrest alang ni Antonio Donan alias Tonton sa kasong pagpanuli sa usa ka series bus liner sa nakalabay nga tuig dito sa Bulwangan sa San Carlos City sa probinsya sa Negros Occidental. Giangkon sa suspect ang maong salang na buhat. Nabalidit na to, which is gipax nila ang warrant of arrest. So, confirm na siya gyud gisurveillance na mo for 30 days. Hindi naman makuha niya kay ga-duty man siya. So, mo nanulit ko series, kung ma-oral ko na. Series na po na kung itulis ka itong ma-oral ko, kausarap po itong time, ma-oral na. Matod sa San Carlos Police nga tuyong ni ani sa Sugbo pagkuha sa dinakpan, di na pay usa ka kauban ni Donan ang ilang gipangita karon. Napay isa nga wala nadakpan na ni si Jojo Calog Pablador. Ang duwa ni nadakpan na ni siya sa kanlaon. Duwa na lang. Jinky Barrio, News 5. Bisan og daghang supak, hingpit nang gipatuman sugod karong adlaw sa Liquor Licensing Commission ang implementasyon sa liquor curfew sa tanang mga establishmento sa syudad sa Sugbo nga nahimutang sud sa 100-meter radius gikan sa mga tunghaan, simbahan ug mga tambalanan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Paimangno sa Liquor Licensing Commission sa Cebu City Hall nga 7 to 10 p.m. lang mahimong mobaligya og ilimnong makahubog ang mga apektadong restaurants matag adlaw, samtang alas 10 sa gabi hangtod alas 2 sa kadlawon ang allotted time alang sa mga bars. Matud sa komisyon, bisan og supak kini sa kabubuton sa mga magpapatigayon, gikinahanglan nila kining tumanon. 5,000 pesos ang multa sa establisemento sa matag customer nga hatagan og ilimnong makahubog lapas sa gitugot nga oras. Disiplina ni sa mga magpapatigayon ingon man sa mga konsumidor. Nganong 10 man kay lagi ang mga batanon inuntang po nga are supposed to be home. Nganong 2 man because the husbands are supposed to be home by that time. Muna ang putas. So ayan na nato. Pakigtagbo sab ang komisyon sa mga kadagkuan sa mga eskwelahan sa Dakbayan, haron hangyoon sila nga mutabang sa pag-edukar sa ilang mga tinun-an ug sa mga ginikanan niini. Buot sab nilang ipasabot nga bisan og gihatagan og bili sa City Hall ang mga business taxpayer sa syudad, mas dako ang pagtagad nga ilang gihatag sa edukasyon. Ang order of priorities god kung naanak ka diha, dugay na ka diha ni butangan og hospital, ikaw mo pahawa. Kung butangan na diag school, ikaw may mapahawa. Kaya ang priority school man o hospital. Samla na to, that is man the rule. Mibutyag sabang pangu sa PCAC kun Police Coordinating and Advisory Council nga di na manginahanglan og dugang nga police visibility alang sa implementasyon sa bag-ong mando sa komisyon kay natagbaw na sila sa gipakitang performance sa kapulisan sa Dakbayan sa ilang pagpangronda sa night scene sa syudad sa Sugbo. Dito ko lang sa TikTok si Romana.
They are releasing sa ilang patrol 24/7. Andrea Patenya, News 5.